Bisan og dunay kuwang nga mga pasilidad, papuy-on na ugma ang mga bakwit gikan sa Eastern Visayas sa 10th City sa South Road Properties. Leslie Caminada Vistil, sugin nimi. Mapuy-an na gyud ugma ang Family Rebuilding Center kon 10th City nga nasa SRP bisan pa man og di pahimpit nga nahuman ang tanang pasilidad sa mong dapit. Matod ni SRP consultant nga gamay na lang og kuwang ang dapit apan bisan pa man niini dayonon gyud nila ang pagpapuyo sa mga bakwit. Arrangement dito, nag-finalize pa, niuwa naman sa gabi, sunod na ito yung mga areas na nagdamang funding, nag-adjust na ito today. Schedule nga pag-transfer, pag-open sa Family Rebuilding Center, naka-schedule na tomorrow morning. No? Samtang coordinator sa Family Rebuilding Center Attorney Joy Pesquera may padayag nga duna sa mga private sectors ang mitabang og milyonaryo alang sa mga evacuees. Gipahibaw sab niini nga nanawat gihapon sila og hinabang apan adto na dawaton sa Family Rebuilding Center. Gipasabot sab ni Pesquera nga ila usab tabangan ang mga evacuees aron makapangita og katrabahuan samtang anaa pa kini sa maong lugar. We will help them stand up by themselves and then even looking for job opportunities for them. And I already mentioned earlier that we are glad nga na ay mga business establishments nga ni-offer na nga mutabang og hatag og trabaho. Leslie Caminada Vistil, News 5. Maingon nga nahimong suki sa trahedya ang Kabisayan karong tuiga, sama sa naagian na ang halos tanang pait nga kasinatian. Apan taliwa sa mga pagsuway, naagihapon ang paglaom sa mga Bisaya nga makabarog pagbalik. Ang uban gipaagi sa relief operations, samtang ang uban gipaagi sa pagpaambit sa ilang mga talento. Aniyang special report ni kapatid Andrea Patenya. Niadtong Nobyembre 17, milarga padung sa Estados Unidos ang usa ka grupo sa mga subuanong artists ubos sa organisasyong Focwangsan Academy of Art Philippines aron ipasundayon ang Prince Siddhartha the Musical alang sa ika-25 nga anibersaryo sa Focwangsan Silay Temple sa Hacienda Heights, Los Angeles, California. Kapin sa 50 na kahigayon nagipresentar ang maong musical play apan mas espesyal kining bag-uhay lang kay ang kita sa maong pasundayag ihatag sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Aside from the fact that this is the first time na ang Siddhartha the Musical mo pahigayon sa among show outside Asia, mapasalamat ko mi sa privilege na gihatag namo kay this show is dedicated to our brothers and sisters who were greatly affected by the recent typhoon Yolanda. Ganahan na mo i-represent ang Philippines, especially si Cebuano talent niya. Amo sa din gi-dedicate kani nga musical para sa Yolanda victims. Dito sa Pasadena Civic Auditorium gipahigayon ang maong musical play uban ang inyong alagad. Ang mga langyaw nga nananaw ni padayag sa ilang dakong bilib sa talento sa mga Subuanon. Please know that people here of every walk of life are praying and sending their love. Gani tungod sa malampusong performance sa Pasadena ni atong Nobyembre 23 ug sa Chabot College sa Hayward, California ni atong Nobyembre 30, gihatagan ang grupo og Certificate of Recognition sa Senado ug Kongreso sa California. Gawa sa musical play, ikanta sab sa grupo ang song composition nga Life in Our Hands nga gisuwat ni Jude Gitamondok alang sa mga biktima sa bagyo aron mangayog dugang suporta gikan sa international community ug pasalamatan sab sila sa ilang mga tabang nga una nang gipaabot sa Pilipinas. Even if nami diri sa Los Angeles, that for us to be with our Filipino brothers and sisters in spirit and in song,
sa mga labing espesyal nga abilidad sa mga Pinoy mao ang pagpahiyong taliwa sa kalisod ug ang pagsiguro nga mapadayag ang ilang pagpasalamat ngadto sa tanang mitabang kanila bisan di pinaagi sa bahandi o sa salapi kundi pinaagi sa pagpaambit sa ilang mga talento. Gikan dinhi sa Los Angeles, California, Andrea Patenya, News 5. 14 billion pesos ang kantidad nga gikinahanglan alang sa pag-ayo sa kadaot nga nahimo sa linog. Ang budget giaprubahan sa Regional Development Council meeting aron kapangitan og kwarta ngadto sa kauluhan. King Perez, Suginlimi. Nagpunto kaganina mga miyembro sa RDC kon Regional Development Council alang sa pag-approve sa Regional Development Plan alang sa tuig 2014 to 2016. Lakip sa agenda sa RDC ang pag-approve sa budget alang sa rehabilitation program sa upat ka mga probinsya sa Central Visayas human sa 7.2 magnitude nga linog. Mukabat og kapin 14 bilyones pesos ang estimated budget alang sa pag-ayo sa kadaot nga nahimo sa linog. Labing dako nga gahin ini mahatag sa Bohol nga mokantidad og 12.3 bilyones pesos ug isundan kini sa probinsya sa Sugbo nga anaalang sa 1.5 bilyones pesos. Gipasabot ni NEDA OIC Regional Director ug the acting RDC Vice Chairperson Efren Carion nga nadungagan og dulan 4 bilyones ang budget alang sa Bohol kun itandi sa unang gisugyot ni ini nga anaalang sa kapin 8 bilyones pesos. The previous amount did not include cost estimates for the rehabilitation of private like the churches, but under the new estimate, they already included the rehabilitation of those historical churches, mga buildings, and other private sector properties. Anong plano, anong programs, activities para sa rehab and reconstruction will be well coordinated and again let me thank you all for all the help and support. Samtang karong hapon gipresentar sab ni Cebu Governor Junjun Davide ang mga nasabutan sa task force pagligon ug ang budget ni ini alang sa rehabilitation and reconstruction program sa probinsya. Nadungagan ang proposed budget ni ini og kapin 2 bilyones pesos human dungagi ang budget alang sa shelter and resettlement ug pagdugang og plan implementation and coordination mechanism nga mokantidad og kapin 1 billion pesos. Ipadaan na ang budget sa rehabilitation sa kadaot sa linog ug bagyo ngadto sa kauluhan aron maapil kini sa National Rehabilitation Plan. Apan giklaro ni Carion nga dili mahatag sa national government ang gikinahanglang pondo sanglit ana may mga hinabang gikan sa laing nasod nga magamit alang sa pagpatuman sa rehabilitation. We are telling the national government that we have identified the priority areas for the rehabilitation. Ang pinaka-importante is that we have done or made our plan. King Perez, News 5. Misaka ang blood pressure ni upgoing ABC President Michael Ralota, hinunggan nga mibiya kini kagapon atol sa piniliay sa bagong ABC President sa Dakbayan sa Sugbo. Kahinumduman nga milanat og pipila ka oras, usa pa napili si Tisa Barangay Captain Philip Safra, isip new Cebu City ABC President. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Misuul ang sakit nga high blood ni T. Padilla Barangay Captain Michael Ralota, hinungdan nga midesider kini mubiya atol sa nahitabong tensyon kagahapon sa ABC election. Gipasabot ni Ralota nga wa siya intensyon nga mohawa sa mong panagtapok, apan wa siya mahimo kay naglain ang iyang pamati. Yeah, because akong gugo ado. Asa ba, maglipong-lipong na kado ngayon na. So, I need to have rest ba? Anak ba yung maggubot-gubot yung samot ang akong friends, no? Then, kung saan may tabo na to, takihon ka makakay sa'yo. So, nilakaw na lang ko, at the same time, dito kahatag kung sa akong comments, no? Samtang si ABC Vice President Joel Garganera sa Barangay Tinago mi padayag nga maukad to ang labing dugay nga ABC election. Dugang paniini nga wala unta kadto buhatan ni Ralota. Apan matud pa na human naman ang tanan nang hinaot lang sila nga ilang mahiusa ang tanang kapitan sa Dakbayan sa Sugbo. Kuan, no? I'd rather, mahitabo naman, let's bury that na lang, no? Pero, but then again, it could have been an opportunity unta sa outgoing president ba, si Ralota nga, to have a graceful exit. Yeah.
Pero it turned out, kuhan magkaayo, binuang magkaayo ba? I'm too sure nga. Guidance are all there. I would not even have to belabor him, reminding I might end up irritating, but he knows, and I have full trust and confidence, especially ang composition dito sa ABC. There is maturity, there is professionalism, there is intelligence, unya ka na yung importante. Most of them, if not all, they knew about the rule, put your feet on the ground. Leslie Caminado Vistio, News 5. Wala ikabalaka sa bagong napili nga ex-officio member sa Sangguniang Panlalawigan nga maapektuhan ang iyang pagsilbi sa mga buhatan taliwa sa kaso nga iyang giatubang sa Sandigan Bayan. Kaganiha, nanumpa sa ilang katungdanan ang mga bagong napili nga opisyal sa Federation of Association of Barangay Councils nga gipanguluhan ni Celestino Tining Martinez III, King Perez, Suginlimi. At dunay nag-ung-ung nga warrant of arrest kang Tining Martinez kinsa nalambigit sa kasong malversation of public funds ug violation sa anti-graft law. Kauban niya nga akusado ang iyang inahan nga si former Congresswoman Clavel Martinez o igsuon nga si Maria Cielo Martinez lakip sa uban nga mga opisyal sa Bugo City. Makaapekto ba ka kini kang Tining sa iyang liderato? Actually, it's still being discussed. There's maybe next year siguro, or maybe anytime soon, but not until we solve it. Let's cross the bridge when we get there. Non-bailable ang ilang giatubang nga kasong malversation of public funds, samtang 40,000 pesos ang piyansa sa ilang giatubang nga kasong violation sa anti-graft law. Ang kaso adunay kalabutan sa pagbalhin ngadto sa personal bank account sa inahan niini nga si Clavel Martinez sa 10 milyones pesos nga pundo alang sa Girl Scout of the Philippines. Ang igsoon ni Tining nga si Maria Cielo mao ang treasurer sa Girl Scout ni atong higayuna. Apan nakalingkawas sila sa pagdakop kanila sa NBI dihang mimando ra usab ang Sandigan Bayan pag-suspend sa pag-serve sa warrant of arrest. Matod ni Deputy Ombudsman for the Visayas Pelahio Apostol, magpabilin si Tining Martinez sa iyang katungdanan samtang wala pa'y hingpit nga hukumang Sandigan Bayan. Apan kon mapamatudan nga guilty si Tining, mahimo usab kini nga maabsuelto pinaagi sa pardon sa presidente. Ang mga Martinez kauban ni Presidente Noynoy Aquino sa Liberal Party. So kasi yan ang power ng president. Diba si Erap maging nakasuhan natin ng plunder at convicted na Sandigan Bayan, hindi naman na-reverse ang decision. Pero habang nakakulong siya, pinardon siya ni President Arroyo. Sa dihang gipangutana si Tining kun asa ang inahan ni ini? I think she's in Bogor. I'm not so sure. Maybe she's with my father right now. King Perez, News 5.